mga par. Unya sa ako nang gikaingon nga kung kinsa to mga tao nga gipang endorse ni Marcos, bisan wala to sila yung masala kay tungod kaalyado sa ni Marcos, damay na gina sila, damay na gina sila mga par mo na. Suma yung adlaw pa natong tanan mga par no. Ilabi na gyud sa mga solid subscribers nato diha, daghan salamat ninyo. Ug katong wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, palihog lang ko subscribe para ma-update ka sa ako mga i-upload nga mga video. So karon mga par nang mag-react ta ning panag-atbang ni Gwen Garcia og ni Pam Baricotro pagka gobernador diri sa Cebu. So karon Gwen Garcia ang gobernador karon nya, ang kaatbang niya si Pam Baricotro. Kani si Pam Baricotro mapar kanang bag-o pa ni siya sa politika, kanang gani wala gani ni mag-agi o kanang bisan barangay kapitan, wala gani ni mag-agi si Pam Baricotro ana mapar. Pero nganong grabe nga kakusog niya karon, dili ka tungod kay gi kuan siya ni Duterte, gi-endorse siya ni Duterte. Unya karon si Gwen Garcia medyo mapar, medyo takilid si Gwen Garcia. Kung atong itandi mga par, si Pam Baricotro ug si Gwen Garcia, kung ato lang itandi, medyo si nakapabor-pabor unta si Garcia kay nakaunat naman siya na siya mga projects nga nakita sa mga tao nga mo'y makapadaog unta niya. Unya karon mga par, medyo takilid si Gwen Garcia kay lagi ka ng medyo nasi pabor-pabor gamay ba kabahin na ning Duterte og ni Marcos. Kani si Gwen mga par sa una Duterte ni siya. Unya daghan na kayong naglagot ni Gwen karon kay kibaw na ta nga daghan kayong naglagot pod ni Marcos kay gumikan lagi silang gibuhat nga ilang gidakop si Duterte, ilang gihatag ato sa ICC. So daghan kayo ang naglagot ni Marcos karon mga par. Unya sa ako nang gikaingon nga kung kinsa to mga tao nga gipang endorse ni Marcos, bisan wala to sila yung masala kay tungod kaalyado sa ni Marcos, damay na gina sila, damay na gina sila mga par mo na. Si Gwen karon medyo takilid, si Gwen karon medyo gilupig siya sa survey sa baguhay pa lang nilangsad ni si Baricotro nga gi-endorse ni Duterte karon mga par. Tinuod bitaw tong giingon ni Gwen nga kuan nga wala siya gisulti nga bati ni Duterte kay niya padako siya og utang kabubuton ni Duterte sa una kay gida siya ni Duterte. Tinuod bitaw nga wala gyud siya giistorya nga bati ni Duterte, pero kung imog yung subayon ang daan nga iyang giagian karon, iyang gisubay nga daan karon, paingon yun na nga to sa daan sa kang Marcos. Bisan wala siya bati nga gistorya ni Duterte, pero ang iyang daan nga gisubay karon, ang daan ko ni Marcos mo iyang subay karon. Mao na nga ang simpatiya sa mga tao medyo daghan binaglagot. Ang simpatiya sa mga tao bisan bag-o pa na si Pam Baricotro, si ang gi-endorse yun ni Duterte may mas paboran sa mga tao kay lagi ng ang simpatiya sa mga tao nga tungod naglagot sa ni Marcos karon. Unya ilabi na nya katong gipang endorse po ni Marcos ni nalipod po niya. So karon kanang takilig yun na sila muna karong
kuan brag duha-duhaan gyud ni si Gwen nga may lisan gyud ni si Gwen kay medyo kusog man sa survey si kuan bari 4 bisan og baguhay pa ni sa politika si Pamela Baricuatro medyo kanang nabsa ni si kahanas pud sa anang kay kani si Baricuatro sa kuan pa ni siya kanang wala pa ni mo plano nga muso sa politika sa batan-on pa na siya nana siya mga kuan mga programa nga kanang manghatag ba mutabang so usa na siya nakakuha ni Baricuatro karon nga medyo simpatiya sa niya ubang mga tao karon ya usa na gyud na ang pag-endorse niya ni Duterte. So nindot kayo ning kuana karon mapar ang panagbangga sa pagka-gobernador diri sa Cebu kay kanang puros ang init kay sila karon baga ng isig inampakay lang sila og kuan karon kanang mga istorya nga mga bati unya mapar kanang ato ning atngan kung unsay may tabo sa unahan kung daog ba si Pamela Baricuatro or si Gwen paghapon ang mahimong gobernador gyapon diri sa Cebu. Unya daghan kayo salamat mga par sa inyong pagtan-aw ani nga video. So kung gusto ka nga ma-update pa gyud ka sa akong mga upload na video, palihog na kog subscribe mga par para ma-update ka sa akong mga i-upload nga video adlaw-adlaw. So mga par, Boot Street ha, PDP Laban.